Dakong kaayuhan alang sa turismo sa Negros Oriental ang gipahigayong Dive 7 Festival dinhi nga gipanguluhan sa Department of Tourism. Ang local tourism sector mipadayag nga dako kining tabang sa pagbangon sa industriya gikan sa grabing epekto sa pandemya. Gikan sa pandemic ron, atong gi-open ang atong mga tourism sites. Sa buwang kita is karon is daghan kayong dive sites para sa mga turista, foreign or local, naagutay para ani. This is a good way for us to encourage divers and diving enthusiasts to recognize Zamboanguita as a diving and tourist destination, not just in Negros Oriental but also in the Philippines and the international arena. Ang Dive 7 Festival usa ka paagi sa DOT aron ma-promote ang lain pang mga dive sites sa Negros Oriental. Pinakaunang natanyag isip international diving site dinhi ang Apo Island. Adunay 40 ka mga scuba diver and diving enthusiast ang niapil sa underwater competition sulod sa festival. Ang kining kalihukan naglangkob sab og laing pang mga aktibidad sama sa full face mask diving, coastal cleanups ug mermaiding activity. Naglaom karon ang mga miyembro sa sektor sa turismo na tungod niini hinay-hinay nang mobalik ang kasadya sa turismo sa probinsya. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, kini si Roy Anthony Lamotan.